Egbo gulayan didto sa Banbanan, Dapitan City, mikita og kapin 60,000. Alang sa dugang detalye dawato nato si Regine Kabili. Dili lang proyektong infrastruktura kundi lakip ang programang panginabuhian ang gipaabot ni Governor Uy sa mga katawhan sa probinsya. Dinhi sa Banbanan, Dapitan City, dili lang usa kundi duha ka mga egbo gulayan ang gitikad sa mga mag-uuma sa Enhance gasang bahandianon sa umahan kun egbo. Duha ka gulayan sa Enhance gasang bahandianon sa umahan kun egbo ang dungan nga giharvest sa mga mag-uuma sa egbo didto sa barangay Banbanan, Dapitan City kaniadtong Hulyo 22 ning tuiga. Si Metodio G. Dionsay ang gitanyag nga overall president sa duha ka umahan sa egbo nga nahimutang sa Purok 1 ug Purok 3 sa nasangpit nga barangay, mipaambit nga mikita na og kapin 60,000 ka pesos ang mga mag-uuma sa Purok 1 niadtong una nilang harvest sa ilang tanom nga talong ug pipino. Dugang usab niya nga dako gayud ang iyang pagpasalamat sa gobernador sa probinsya tungod kay matud niya kung wala ang maong suporta gikan sa probinsya, wala sila'y mamahimo ug makaluluoy gayud sila. So, meron na mong crop, bali 2,400 ka seedling. Dayo nakain kami og 60,000. Og ang among kilo sa pipino o 3,000. Dako gid mig pasalamat nga niya gyud nga si Bertooy gisuporta mi niya. So di ako pong sulti nga kabahin sa among CEO si Judito og si kining Juban. Nakapasalamat ko niya nga siya mo among organize. Kung wala mi mahimo. Luoy kay mi. Sa pakiginabi kang Konsehal Oldarico Sumagang, iya usab nga gipasalamatan ang gobernador sa tabang nga gihatag ngadto sa mga katawhan sa ilang lugar. Salamat ako ni Gob nga nakahatag siya maayong mga pagtabang sa among katawhan dire. Salamat gid kayo nga kami na kuan po dire na silbi na tabangan ni din ang pumi mga abot nga sakto. Tabangan rami sa atong labang kagahom. Samtang ang mga mag-uuma sa Purok 3, malipayong mipaambit nga mikita na og kapin 28,000 ang ilang gulayan sa talong ug pipino. Niini gipadangat ni Kapitan Eutemio Bulayog, kapitan sa maong barangay, ang iyang pagpasalamat sa kahitasan tungod kay naay lider nga nagatan-aw sa kaayuhan sa katawhan sa ilang barangay. Unas tanan magpasalamat ko sa Ginoo tungod kay kini ni ang gihatag sa among halangdon o pinalangga nga gobernador ang nakatabang yun ni og dako sa among barangay. Nakatabang ni tungod kay ang mga tao ang nagkugigit sila naningkamot tungod kay naa may suporta gikan sa probinsya. Mao nga magpasalamat ko kay dako gikan sa kahitasan nga naay usa ka leader nga nagatan-aw alang sa kaayuhan sa mga tao na nagpuyo ni ining maong barangay sa Banbanan. Sa maong nga adlaw ni harvest og kinatibuk ang 230 kilo sa talong ang mga mag-uuma sa Purok 1 ug 3 ug dayon nga gihatod kini didto sa tabuan sa Torno diin kini ipamaligya. Dugang pa ni Kapitan Bulayog, dili lamang ang programang Egbo kundi naa pay daghang mga proyekto nga ilang nadawat gikan sa probinsya nga gilangkuban sa water system, 1 unit 2 classroom building, covered court ug outdoor stage. Gawas anini ang mga tanom nga nakita karon na idaghang mga project iyang gihatag namo diri sa Banbanan. Ang project yun nga dako kayo gikatabang ilabi na niining among igbo tungod kay ang source sa tubig gikan sa probinsya hinatag gid ni gobernador. Kani gigamit namo sa pagbubo niining maong tanom. Gawas pa ana ang eskwelahan gihatag ni gobernador. Usa ka unit dayon 2 classrooms na siya. Kana na ang eskwelahan nga iyang gihatag. Naanay covered court, kumpleto na siya, naisuga. Naay bag-o pa gid na siyang nahuman kanang outdoor stage o naay CR. Naningkamot ko pagpangayo kay para sa kaayuhan sa katawhan niining maong barangay.
Gibutyag ni Mrs. Jenny Dionsay, leader sa asosasyon sa mga mag-uuma sa Purok 3, nga dili masabot ang iyang kalipay sa mga grasya nga ilang nadawat, ug niini iyang gipaabot ang iyang pagpasalamat ngadto kang Ma'am Evelyn Uy ug sa gobernador. Gipadayag usab ni Mrs. Dionsay ang iyang panghinaot nga unta puhon makita ni Governor Uy ug ni Ma'am Evelyn ang umahan nga nahulma sa ilang pagkugi ug pagpaningkamot. Dili masabot ang among kalipay sa mga grasya nga hingabot namo o sa mga tao nga naga-suporta namo ug labi na salamat ni Ma'am Belen og ni Governor Oy sa iyang gihatag nga programa aning ingon ani nga pag-garden. Munang salamat kaayo Lord og tabangi mi nga si Governor sa kanunay magsuporta namo si Ma'am Belen sama sa mga among panggamiton nga mga panggamit ani nga mga chemical kay wala mi. Dayon na pa yun. Pasalamat po gud mi ni Gobernador kay gahapon naabot tong mga daghang kaayong similya. Ipangatag ko to sa mga membro. Una kinsa may magadahong nga mga tag-ana nga paliton manggud na. Osus kanang kalipay namo anang hapon kung gidugangan gyud ni Gobernador ug ni Ma'am Belen ang mga grasya nga gihatag. Munang salamat kaayo dayon. Napa pagsugod na mo ani, napoy mga food pack. Oh, gipadala. Nadawat po namo to mga membro. O na, kisa na nagadahom adto nga og wala mi nagasugod ni nani. Amot na apod siguro maabot pero kato automatic yun naabot namo. Munang salamat yung kaayo sa among pinanggang kapitan nga una pud na duulon man gyud sa unsay mga produkto nga moabot sa barangay. Salamat pud mi kay wa ginay balibaran sa kabuutan. May gipunaubanon si Ma'am Belen ug si Gobernador kay murag dali kay sila magkakuyog. Munang salamat kay ninyo. Salamat gyud, salamat. Dili kabayran gyud pasalamat namo nga naabot mo dinhi. Namo ga-advise pud mo kay aron makaistorya po mo nilang Ma'am Belen ug ni Gobernador. Matang hingan hipot sila. Namo. Gikan dinhi sa Purok 1, Banbanan, Dapitan City, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agri Balita, Lady Meriluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.